Kana bitawng bisan pag moingon ang tawo nga wala man mi nagpasigarbo pero sa mga pagtulunan nga gihimo kana bitawng sultian bitaw ta nga dili na angay nga buhaton tungod kay dulumtanan sa Dios pero dili bitaw mo patuog. Wala gitugot ba bisan mabasa nato dinhi sa Balaang Kasulatan nga wala gitugot niya sama anang sinulog. Kabalo naman gitana nga kana siya nga mata nga kalihukan dulumtanan man gina sa Dios bisan unsaon pag bali-bali dinhi sa Balaang Kasulatan. Kay doktrina na nga dili iya sa Dios, doktrina na sa kalibutan nga gitudlo sa mga tao, nga gi-adapt sa relihiyon. Mabitaw na nga ang relihiyon dili gid sa makahatag kaluwasan, makadaot pa hinuon sa kalag sa tao. Tinuod bitaw na ang usa ka mapahitason nga pamayhon ug ang usa ka mapagarbuhon nga kasing-kasing ug ang pagdaro sa daotan sala. Sala, sumala sa Balaang Kasulatan. Nagiskot kini bahin sa usa ka mapaytas-on nga tao nga napuno sa kaugalingon nga pagpanghinambog nga ang ilang kasing-kasing nagpabilin sa ilang kaugalingong pagkamatarong.